Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Nadanios ang upat ka panimalay human gihapak og kusog nga hangin nga gituhang gumikan sa nasiplatan nga Ipu-Ipu sa usa ka coastal barangay sa Davao City. Ade report. Ang atong wiring mo. Maayong pagkalangkat ni ining atop sa panimalay ni Norgena Hadjigani human gihapak sa kusog nga hangin sa usa ka coastal barangay sa Barangay 23-C sa Boulevard Davao City pasado alas 10 Martes sa gabi. Gituuhan nga gikan kini sa nasiplatan nga Ipu-Ipu o water spout sa kadagatan duol sa maong lugar nga nahilis ra human ang pipila ka minuto. Kinaugmaan, kini na ang sitwasyon sa lugar kung asa nahitabo ang giingong Ipu-Ipu. Sumala ni Norgena, anaa sila sa ikaduhang andana sa ilang balay dihang nalukat ang atop sa ikatulong andana sa ilang balay. Gibatik gayo daw sila og kahadlok dihang nahitabo kini. Natrauma ako. Biglang lumakas ang hangin at saka nakarinig ako ng masyado na malakas. At saka parang dito sa mga kapitbahay ko na biglang marami ang narinig ko na parang bomba. Maayo na lang luwas ra sila tanan. Samtang mibabag sa kadalanan ang mga nangalukat nga atop sa mga nagubang balay. Busag gilayon kining gihipos. Naatiman ra sabdayon sa LGU ang mga apektadong residente ug nabalik ra sabang kuryente sa lugar human nawala tungod sa panghitabo. Na may atop nga nangatagal, nagtemporary lang sila sa gi-rescue na mo sila nga magtemporary sila sa may kunaya sila mga parente dito sa dili sa sila puy-an ang ilang balay kay mahadlok ta kay napamanggoy live wire. So pagka-around mga 3 o'clock in the morning, nag-asikaso dayon na nga to ang Davao Light, nag-rescue guys with the CDRM o Sa tala sa barangay, anaa sa upat ka mga panimalay ang apektado nga sagad partially damaged tungod sa giingong Ipu-Ipu. Hinuon, walay nasamdan sa insidente. Nagpahigayon na sabog assessment ang CSWDO alang sa hinabang sa upat ka mga apektadong magbanay. Yung senaryo kahapon kung saan nabuo yung Ipu-Ipu, nangyari po na medyo makapal na yung tulapan at yun yung tinatawag sir na severe thunderstorms or yung makapal at medyo maitim na kaulapan na siyang merong mga pagkulog at tagkidlat. Kauban si Melchor Awing ug Jojo Solarte. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.